Aduna to'y usa ka lalaking misulod sa simbahan aron mag-ampo. Ang napilian niyang imahin mao ang imahin ni Senyor Santiago Apostol. Matod pa niya, Senyor Santiago, hatagi ako usa ka dakong kabayo kay akong ibaligya. Ang abot atong tungaon. Ang katunga akong ihatag kanimo, ug laing katunga akong ihatag sa simbahan. Mao to, mipauli siya sa ila ug sa dakong kahibulong sa pag-uli niya sa ilang balay, nakita niya ang dakong kabayo atubangan sa ilang balay. Giduol niya kini ug gisakyan, pero natingala siya kay wala man mo palag kaniya ang kabayo. Matod pa niya, mao na siguro ning akong gipangayo ni Senyor Santiago Apostol. Mao to nga midali siya ug adto sa merkado aron ibaligya ang maong kabayo. Pero along the way, pag adto niya sa merkado, nakakita siya og usa ka manok na pilay na nagtakiong. Iya kining gidakop og gibaligya usab niya. Sa pag-abot niya sa merkado, gibutangan niya og presyo ang iyang paninda, ang kabayo ug ang manok. Ug ang tanan nga nakakita nagkataw-anay kay ang nakasulat manok 100,000 pesos, kabayo 20 pesos. Mas mahal pa ang manok kay sa kabayo. Pero dunay PS, gibutang niya sa silong, pwede lang paliton ang kabayo kung paliton niya ang manok. Dunay usa ka dato nga interesado kaayo sa kabayo. Napugos siya og palit sa manok kay magkauban man ang manok ug ang kabayo. Ang manok nga 100,000 ug ang kabayo nga 20 pesos. Gipalit yun sa usa ka dato nga interesado kaayo. Mao to nga sa pagkahuman og palit sa iyang baligya, dali na mibalik ang tao ngadto sa simbahan. Gikuha niya ang iyang pitaka, iyang wallet na dunay kwarta, ug siya miingon didto sa santo sa imahin ni Senyor Santiago, "Nyor, ania ang imong bahin 10 pesos." ug ang laing 10 pesos iyang gihulog sa collection box. End of the story. Unsa may tawag nato sa lalaki nga mihimo niini? Aduna tay tawag niining maong klaseng tao, gitawag na sa Tagalog og sweetik. Maro, magaling, dumiskarte, matalino, tuso. Imagine, manok 100,000, ang kabayo 20 pesos lang.
gihimo to niya, no? Kay, no? Ulian man niya si Santiago og muhatag sa simbahan og, no? Tag 10 pesos. End of the story, no? Ing-ani usab ang istorya sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang sambingay. Pero ayaw kalimot, wala o dili panlimbong ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo sa Ebanghelyo. Ang gusto niyang mahitabo nga kita isip Kristiyanos, kinahanglan usab kitang listo, bright, mahitungod sa atong espirituhanong mga bulungaton. Kung kaya natong mugasto og oras sa mga gimmick, sa mga computer, sa atong pag-text-text, atubangan sa telebisyon, kinahanglan usab andam usab kitang mugasto og mga oras sa pag-ampo, sa pagbasa sa Biblia, sa pagsimba. Manghinaot lang ko nga madala ni nato sa next level nga muradyo tag maro o pa switik. Mintras may panahon pa, ilikayan nato ang mga daotang bulungaton ug ipatigbabaw nato ug batunan nato ang paghimo og maayo. Gamito nato ang atong kamaayo, ang atong galing, ang atong talino aron mahimo tang tinuod na switik o maro nga sumusunod ni Kristo. Kaya ni nato? Kaya ni nato? Kaya kung mahimo, no? Manindog ang tanan. Atong ipadayag ang atong